karon na atong challenge mao ni siya ang sleeper game challenge. Sleeper, ma'am. Oh, sa mga Bata ni ma'am. oh, kay ganahan biya ang mga bata ani. Kabanay ka mo no. Oh, kabanay. So nagyapon tay team Tatay Piso, team Alimokoy. Ha? Oh, ang premium ani 50,000 sa pinakadaghan og score. Dapat ay score ani nga dapat up to na mo. Oh, 10 gani, 10. Kung masawaan, kami nasad. Kung mapildi. Oh. Janet Chang. Oh. Okay. Hindi jud mo. Ini ka bawas ba? So ni game. So ni game. Ako ikay sa. Asam ka? Wa ako sa. Oh, ano ikaw sa Ato. Ato kasaho. Oh. Hey, mari ba pre so. Kasaw ka na imong kauban? Siguro oy. Ay, wala. Wala pa. Usa. Tempra na ha. Tapang kagsaw di Alimokoy. Mo tapang kagsaw ana. Dagan. Oh, 1. 1. Kahaw na ka, wala. Oh. 2. 3. Sas, ini ka mo. Oy, saw. Oh. Wala. Wala pa. Napa si Totong. Pwede kay ganito na mo among one home. Ah. Oh! Oh, dagan. Dagado. Oh. Ay, ana. Oh, ikaw na pod. Ikaw gyapon. Ge, ato. Dagan. 4. Ate nila ka ba sige. Dapat maot sa Totong. Five. Gusto ka wa pagtutuwa. Pwede ra katangan daw daw. Dili. Dili to pwede. Dili to pwede yung habakon. Habakan na kon. Oh. Oh, okay. Pole. Oh, 5. Imo ang ikuha no. Oh, 5. Yeah. Oh, dia bra. 5 ang score ni sa team Tatay Pisot. Hey. Oh, Risto. Wala pa. Risto. Kaya nadolo sa base. Ha? Oh, wa kalaban. Wa tuktukan eh. Anay, sakto. Oh. Oh, patay Risto. Oh, Risto ray patay. 1. Kausap, permiro pa man na. Yakan di ko kerap. Ito. Ne. Bro, anak itu, bro. Kasan yung kay mo. Gol. To. Oh, to. To pa to. Oy, wala. Oh, wala na sao. Ge. 3. 4. Ge. Wala 3 pa yung 3. Hmm. Ay, hunong na ito. 3 pa lang mo. Ah.
5 mo. Ubas yung kinauna ni Ron. Oh, 4. Tagawa mo kayo. Wala pa, 4 pa, 4. Buka na nila. Kaya ba, kaya bukaan ka na. 4 pa, 5 pa, mo. Oh. Le. Ay, saw! Saw! Oh, balik. Luya, sisitog ko yun. Mana ni? Ay, saw! Ate, bauta eh. Baliw-liw. Oh, saw ha, saw. Sino? 4-5 no? 4-5. Oh, 4-5. Sige. Daro mo kayo nag-aari ko, no? Wala. Wala siya kadagan. Oh. Oh, 6. Oh, 7. Uyan sa buka. Ala, kaya magbarong. Oh, 8. Gabi ay, paputot na lang ako, bro. Pati kayo. 9. Tibalingaw na yun. Tibalingaw na yun. Ten. 10. Oh. Oh. Pili na sila. Oh, pili na. Pili na sila. Oh, daog team. Atik sa laki sugsog. Tatay bisot.